gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanim. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Ireneo, obispo o martir. Mga gitawag nato silang mga fathers sa simbahan. Nataw ni siya mga 130 AD, nya namatay sa ni siya mga 200 AD. So mga 70 years old. Nya dako kay siyang hatag sa atong simbahan nga pagpalig-on sa atong pagtuo, labi na gyud sa iyang pagpaningkamot nga magkahiusa ang mga magtutuo ug ang katawhan hangtod nga iya gining gipakamatyan ang pagbarog sa paghigugma o pagpakighiusa apil nas mga kaaway. Uban kaniya atong iampo nga mahunong naunta ning mga kagubot sa mga nasod labi na ning gubat o ang katawhan magkahiusa dihas pagtuo o paghigugma sa Ginoo o sa isig katao. Iampo nato ang ato mga benefactors and donors nga nahigugma nato dinhi, pinaagi sa ilang pagsigig palit og mga slots alang sa katumanan sa atong project kining pagtukod nato sa kumbento nga unta hatagan sila sa Ginoo sa kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatag kang San Ireneo obispo ang malampusong paglig-on sa kamatuoran sa doktrina ug sa kalinaw sa simbahan. Itugot among gipangamuyo tungod sa iyang pangpangama nga human kami mabag-o sa pagtuo ug paghigugma, maningkamot kami kanunay sa pagpalambo sa panaghiusa ug panag-uyon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Human niini nakakita si Abraham og panan-awon ug nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya. Ayaw kahadlok, Abraham, ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw ganti nga dako kaayo. Apan si Abraham miingon, Ginoong Dios, wala ako'y anak. Busa unsaon ko man kanang ganti.
Ang bugtong kong manununod mao si Eliasar nga taga Damasco. Sanglit wala mo man ako hatagig anak, ang makapanunod sa akong kabtangan usa sa akong mga ulipon. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab, kining ulipuna dili maoy makapanunod sa imong kabtangan, kundili ang imo gayong anak. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarom sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa Ur sa Kaldea, aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, unsaon ko man pagkasayod nga akoa na kini. Ang Ginoo mitubag, dad-i ako nating baka ug kanding ug karnerong laki nga 3 ka tuig ang kagulangon, ang matag usa niini. Pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios ug gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa 2 ka lumbay ang masig kapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpas sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob ug giabog sila ni Abram. Sa pagkasalok na sa adlaw, nahikatulog ug nahinanok si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalok na ang adlaw ug ngit-ngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlawa naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya ug kang Abram. Miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Efrates. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang kadayganan. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Paghimaya kamo diha
Magsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Sa iyang kasabutan, hangtod sa kahapuran. Kamong mga kaliwat ni Abraham, kamong iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta, nagahari ang iyang panghukom. Mahinumdum ang Ginoo sa iyang kasabutan, hangtod sa kahaturan. Kami ay gawin daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anak sa kalim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanhi sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili maayog bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sukad pagyod sa pagsugod og sangyaw ni Kristo sa Ebanghelyo nga iyang gidala, naglalis na ang mga tao. Sige nang linalisay niya ang isyo, tinuod ba nga si Kristo mao ang Mesiyas o dili. Niya ni sangko gyud nga gipatay siya. Hangtod karon sige lang yapong lalis og kinsa gyud tinuod nga sinugo sa Ginoo. Daghan na kayong mo claim nga ako mao si Kristo, ako ang tinuod nga gisugo or sugo sa Ginoo.
daghan na kay na. Lalis lang yapon hangtod karon, siging lalis. Ana. Pero si Kristo simple kay solusyon. Mailhan nato ang usa ka tao, ang usa ka propeta pinaagi sa iyang mga buhat. Na ay mini na asay tinuod nga propeta. Lingi ay mong tupad na unsa man ka mini o tinuod. Ay daghan ra ba sa kayong musimba? Kamo diha nganong naa nga musdaplin diri mo panuol mo diri kay mahimo mong mini. Gina. Ang atong pamaagi dinhi paduol gyud sa altar dili palayo. Na dapay daghan kay likuranan ay mo diha nang daplin kay mura mong tagalaing planeta. Og dili mo paduol mini. Og mo paduol. Kana ha usa na sa mga timaan na magitaan ng kinaiyaha. Ana bang maglain-lain gyud ba kanang ako'y magbuot nako. Ana dinhi sa atong simbahan wa unta ng kinaiyaha kay manimba tas Ginoo ang magbuot ang Ginoo. Nya dinhi sa simbahan nato gi-practice nato ang pipila ka mga timailhan nga tinuod tang magsisimba. Unsa man paduol sa altar. Unsay bakanting lingkuranan nga duol sa altar maoy lingkore. Ayaw pagpalayo. Kay ang Ginoo muingon gyud come to me. Di ba? Hoy. Kana nya nganong atom kaslayo naday come nga away from me. Muingon ang Ginoo away from me. Come to me. Gani ang Ginoo gani kalayo sa langit dinhi nanaog gyud siya kay gusto gyud siya sikit. O kanang mga mini nga propeta mao na sila ang mga tigpakaaron ingnon gasunod sa ilang kaugalingon wa magsunod sa Ginoo. Lingi ay mong tupad og usab. Samang ka nagsunod ka sa Ginoo o imong kaugalingon. Ingnan. Na kanang imong kilay kinsa may gisunod nimo anang imong kilay. Kanang imong buhok kinsa may gisunod nimo ana. Kanang imong naong kinsa may imong gisunod ana. Ang imong ay mga buangon kita tuo tag sige tag simba dinhi nga tarong na ta. Mga buangon apil na ning nagwali. Magdepende gina sa atong matud pa ni Kristo sa atong bunga. Unsa may epekto sa atong binuhatan, nakapahiusa ba sa mga tao o nakapabuwag sa mga tao? Ana, nakahatag bag kalinaw o kagubot? Niya daghang mga naa sigig simba mo'y hinungdas kagubot. Apil na ning na nagwali. Samot na nang naglingkod niya gaduka-duka pa. Utro sana. Kana bang atong ka-stubborn ba? Kana bang atong pagka-self-righteous, pagka-self-centered? Nga ang Ginoo murag wa na ilabot sa atong kinabuhi, pero kita mo'y gustong mo diktar sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, hatagi ko niini. Ginoo, makapasar untas exam. Ginoo, mapromote unta. Ginoo, siging diktar sa Ginoo, pero inigingos Ginoo, higugmaa imong kaaway, higugmaa imong silingan. Ayaw pagsigig pangigi anang mga yuta, kana mga utang, ayaw na paningil ana. Oy, asa maminaw. Kanang mga bit ni mong bana or mga bit ni mong asawa, pasaylo alag kapituan kapito, apil na sang iyang kabit. Asa mo sunod? Nakisay mo sunod ana, beta sa kamot. Di pulos-pulos, kita buangon. Na, mailhan sa bunga. Muna si Abraham, usagid sa modelo sa atong pagtuo kay bisag tiguang na siya kaayo
Kani mga mga tiguang lisod tudluan. Tinuod gyud. Masinupakon. Mga tiguang masinupakon. Kung kanusa nahimong tiwasonon, magsige pa yung tiwason. Pero si Abraham, timan si Abraham, 90 na ang edad. Giingnan kaya po sa Ginoo, makaanak kag daghan. Igos Abraham, unsaon pa man ako pagkaanak nga daghan nga tiguang naman ko kayo. Ingon din Ginoo, tanawan na mga bituon. Nituo si Abraham, nisunod gihapon bisag ang iyang edad tiguang na kaayo. Wa gyud makabsis pagtuo ang iyang obedience to God. Wa magagad sa iyang edad. Wa siya mangrason. Mao to nga niabot yung panahon nga nakaanak gid sila. 100 years old na edad ni Abraham pagkatao ni Isaac, ilang unang anak. Diha siya nakasabot. O karon siguro ko si Abraham nakasabot na gito. Nakadto diay anak nga daghan kaayo nga gipasabot sa Ginoo, mao di ay ang mga tinuod nga mga magtutuos Ginoo. Kana bang kaliwat ni Abraham diha sa kinaiya sa iyang relasyon sa Ginoo. Hangtod gutong nanganak na siya ni Isaac. Pag edad og 12 anyo sa iyang anak, giingnan pagisas Ginoo, ihawa ang imong anak niya, ihalad nga rin ako nga sinunog. Gisunod gyapong Abraham, pila na may edad niya ato? 112 years old, kamao lang gyapong mosunod sa Ginoo. Hilingian na imong tupad, labi na nang medyo tiwasono na ina, mosunod pa ka sa Ginoo. Ina mosunod pa kas Ginoo o porti na gid nimo yung kamasinupakon. Karon ganing panahon na dili ra mga tiwasonon mo'y masinupakon. Oy, ang mga batanon masinupakon na kayo, batanon pa kana mga bata kusog mo na mosunod sa ginikanan, panglaba man na bisag usahay kontras buot, bangon na, mobangon man na. Pero karon daghan na kay mga batanon masinupako na kayo. Batanon pa gani ha. Nya ma-develop na nila. Ini katiguang nga na parte na gina ka masinupakon. Mauna dinhi sa atong simbahan na atay mga role. Asa mo lingkod, unsaon paglingkod, unsaon pagsimba. Natay role. Nga naman training lang ni. Kay kani manggong mga balaod mao ni maghatag og maayong bunga. Muna si San Ireneo gipakamatyan gid niya ang doktrina sa simbahan. Unsa may doktrina sa atong simbahan? Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Muna hasta kaaway iyang gihigugma, patay siya. Gano lingi ako nung na imong tupad na andam ka magpakamatay para nako. Sige, ingna. Kana di magina ninyo kaaway, kauban ra maginas pagsimba, pero ingna ko no, andam ka magpakamatay para nako. Sige. Wa gyud mo lingi. Klaro anang inyo mga naw. Hadlok ta magpakamatay oy para sa atong isig ka tao. Okay rag sila'y mamatay basta ako buhi lang ko. Mao na rong gubat ba? Tanawa unsa may gibarugan anang nagsigig gubat, mas maayog kamo maoy mamatay kaysa ako mo na bombahan tagid mo maayo, rakrakan tagid mo maayo. Pero dili na maoy makahatag og maayong bunga. Ang makahatag og maayong bunga magpakamatay ta para sa atong isig ka tawo. Mabuutan man or mabuangon. Sus, ug mao pa lang ni buhato, no? Pagkanindota. Pero nabi pipila nga nagbuhat ani. Usa na silang gibuhat kana yung pagpalit og slot. Lagi. Daghan kay nag-text nato dinhi na ay masakiton, na ay stage 4 cancer, palit lang yapog slot, na apag gibuwagan, gibiyaan sa bana kay tuan nas kabit, palit lang yapog slot. Kay ngano man ang gugma nila dinhi sa simbahan labaw pa sa ilang paghigugma sa ilang kaugalingon. Mura bag makaingon ta ba nga dili babag ang akong sakit, dili babag ang akong kasakit aron muundang kog hatag
padong sa simbahan. Dili gani babag ang akong kapobre. Sunan ganang maninda lang sa bikiri. Kana bang tindira bas bikiri, mutigong pag yung kwarta para ipalit og slot. Driver og habal-habal, mudalikyat pag idinhi, gadas iyang ipalit og slot. Ni ano na nagdag sakyanan. Palit gyapon. Palit gyapon. Naibata din magsigig balik-balik, 11 anyos na siya. Ang iyang mga madawat nga kwarta sa iyang ginikanan, siyang mga iyaan, kay may man sa kay siyang mo parayg-parayg. Iyang tigumon niya, iyang ipalit og slot diri. Dahil nag-ingon siya nako, Pader Obod, ipalit na sa kog slot. Nako, biliban ako nimo, mangimbitar pa siyang mga iyaan, pamalit mong slot ditong Pader Obod. Nga di maikog ang iyaan nga ang pag-umangkon nga 11 anyos palit maganing slot, sila na noon nga nay income, di mo palit. Unsa man na, mao na ang kasing-kasing nga gitawag og Kristiyanos nga kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga Dios nun, mao nay gitawag og tinuod nga propeta. Salamat kay daghan tag tinuod nga propeta. Halin-halin na gitawon atong slot. Ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot nag 28,921 ka slots. Pakpak. Dotaan naapay 47,079 ka slots. Mawara man yan ni kalit ba? Labi nagdaghan na kaayong mahimong tinuod nga propeta. Nya sa ato sang 19 slot challenge, kutob man ni karong pizza 30 na to iphon, niabot na sad siya 161 ka 19 slot challenge. So, pakpakya po. Na iniingon ako, Pader, nganong imo manang pakpakan, nga niingon ra bang Ginoo, wala naman kay ganti kon pasidunggan ka diri sa kalibutan. Nako, wa man mi ni pakpak og particular person. Ni pakpak man mi sa group of persons. Nyawa man sana sila mangayo nga pakpakan, kami may nipakpak nila. Ningon mo sa Kristo, dawat lang mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo, pero ayaw pangayo, dawat lang. Ayaw mo pangayo nga pakpakan, dawat lang sa pakpakan. Di ba? Naman sa uban, mubadlong nako, Pader, ay kong pasalamati kay mawa na ko'y merit dito, nakuha makakamangayo nga pasalamatan. Abisan pag 1,000 times ako magpasalamat nimo, wa man ka mangayo. Kamong mga bana, wa mo mangayo nga pasalamatan sa inyong asawa. Di malangit mo. Kamong mga asawa, wa mo mangayo nga respetuhon gid mo sa inyong bana. Wa mo mangayo. Kinsa dining asawaha nga okay ra gyud insultuhon or i-abuse sa bana ta sa kamot. Pulos gyud mo mga way-ayo. Pagbag-o na pagbag-o na. Ning kay ikaw Pader, okay ra ka o binuangan ka sa imong parisyoner. Okay. Okay ra kag libakon. Okay. Okay ra kag daoton, kadaghan na. Okay. Okay ra kag patyon. Time sa ato sa una-una. Patyon ta makahuman baka mo aning project din no. Makahuman mo dili. Di pagbuot Ginoong patyon di okay ra sad. In short, ang tao nga ang tinuod nga propeta kanang kanunay nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mahinumdom ang Ginoo sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasabot ang Ginoo maogi atong sundon kay di gid ni siya malimot. Kita dali ra man tang malimot nya kun atong sundon ang atong kaugalingon, malimot tas atong kasabutan. Daghan na kay dinhing gustong makigbuwag sa bana, kay sigihan na lang siya kulata. Ingon na, ako da yung pahinungduman, pagkasal ninyo unsa may inyong kasabutan.
Siya, ambot pader, lisod kay pader, nalimot na ko pader, ako kinasal mo, o kinasal nako. Niingon mo pagkasal, sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Nahinomdom ba ka ani? Sa niingon ko nas una pader, pero lisod pader, lisod nako. Baka kunday ka. Balik og sunod sa Ginoo sa kasakit og sa kalipay. Ako din nga naon. Hangtod yun, maulian bayasan, bitaw pader no. Nako, karon kasakit, paron iagi man kagagkalipay. Pag honeymoon day ninyo, yawa nam to'y honeymoon pader, mabdos naman ko ato pader. Nako, kato na lang kuan, kato na lang wa pa ka na mabdos. Katong una gid ninyo bang tinukhangay, unsa may mong gibati ato di ay. Atong inyong date ana, di ba? Malipayon ka, uban niya. No, mukilig ka, ma-excited ka, maganahan ka. Kadto siya mautoy kalipay. Karon, mauna ni ang kasakit. I-embrace ng tanan. Lipayon rakas Ginoo. Nya abi ninyo mga igsoon, 100% sa misugot o misunod aning maong tambag. Kanabang mahinumdum tas original nga gikasabutan nato tali sa Ginoo ug tali sa atong isig katao, 100% nahimong malinawon ang ilang kinabuhi, nasulbad pagid ilang problema. Ngano man kay milihok ang gahom sa Ginoo ngadto sa mga tao nga masinugtanon sa iyang kabubuton. Si Abraham nakatagamtam og katumanan, kita sad makatagamtam og katumanan. Si San Ireneo hangtod karon nahimong modelo sa pagsugot sa kabubutos Ginoo, taliwala sa kasakit hangtod sa kamatayon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon mahinumdom na tas atong kasabutan ha. Ing na mahinumdom na tas atong gikasabutan, ayaw limot-limot diha. Nya na timingan man ang imong gilingi, ang imong giutangan na hinumdom ito kanus. Hinumdom ito kanus akan isaad ha, basing maglimot-limot ka diha. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus maoy nagbunga sa atong kinabuhi o kaluwasan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pangaman ni San Ireneo, muingon kita, Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga dadon sa simbahan ang mga matuohong Kristohanon, ngadto sa dalan paingon sa mithi sa gugma, hustisya ug kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang kabus nga katawhan dili mapahimuslan, ni mapasalaag sa bakakon ug ambisyosong mga pangulo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang katawhan nga nabiktima sa inhustisya, maalim ug makakat-on sa pagsalig ug sa pagpakighigala pag-usab, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon, makaangkon og kusog gikan kang Hesus, nga mianhi aron tabangan ang mga masakiton ug ang mga walay ikasarang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong kaayo.
nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imo kaayo. Nga ang mga nangamatay makadawat na sa mga ganti sa ilang paghago dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imo kaayo. Langitong Amahan, ikaw ang among kusog, panahon sa among panginahanglan. Dawata ang among pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Ireneo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagom, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga amon sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kanang-kanang-kanang. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahaturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Maghatag unta kadimo himaya Ginoo kining sakripisyo nga malipayo namong gihalad kanimo sa adlaw na tawhan diha sa langit ni San Ireneo. Makadugang unta kini kanamo sa paghigugma sa kamatuoran aron mahupta namo nga way sayop ang pagtuo sa simbahan o ang walay pagkatarog nga kahiusa niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Ireneo sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ireneo, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo kana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buhabog ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, angkod sa kauturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kumuhalan, kamu makaunto, nahiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamo sa akong isugo, ug ako kaninyo pakiguban. Ug ako kaninyo pakiguban. Dadang akong kalinaw, ang binilong kong kasal, dadang panagsama sa tanang katawan. Mag-ampo kita.
Ginoo, pinaagi niining santos nga Eucharistia, ihatag kanamo ang dugang nga pagtuo aron kini nga gihuptan ni San Ireneo nga nakahimo kaniyang mahimayaon hangtod sa kamatayon, makahimo usab nga matarong kanamo nga tinuod nga nagsunod niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos non nga kahiusa, divine unity. Nga mahitabo ra ni kung magsunod kita sa Ginoo hangtod sa kamatayon, dili magsigig sunod sa atong kaugalingong mga gusto. So salamat sa nagsunod sa Ginoo nga nipalit sa atong mga slots dinhi. Padayon lang tagpalit ha. Nya padayon sa tao support sa atong YouTube channel kanang Padresiano Ubod aron nga duna sad tay madawat dinhi nga mga monetization puno-puno sa atong kaning charitable fund. Salamat kay ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Agapan kita karon, mga anak sa Diyos, namulat kitang tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karunong sa gihapon, atong kasimbahon,